Guys, the rain stopped today. Guys, ang labanan. Ang hanang malay mo. It's laba day. It's laba day. Laba day. Pero, close sa Japan ang atong mga tanks. Kay bugnaw. Ay, mama fish. Hapit na siya mga na. Doing akong mga fun. Diba? Malak guys, oh. Isa pa rin siya pa, di siya ma-stress. Kung ma-stress siya, makaanak siya kahap. Okay. Hello guys. So, nakikita na. Morning. It's time to unbox. It's time to open. Ayan na guys. Hayag ng kalibutan. Sila mainitan. Ay, nakamatay dyan ang ito. Ano ko ni nangamatay ang kuan guys. Itong muli, manago lagi sila. Kita mo guys. Matay ang mga muli guys. Matay ang mga muli. Daga na unta ka ito. Ano ka ni sila nangamatay? Do you have any idea? Wala ba yun ang kilabot ani? Mga hadlok na itong uban. Nawala na ito na dito. Ano siya diya, galuklok. Ano sila sa mga tanong, nago. Anyway. Ano silang nangamatay at pinakalit. Sa kuwasan. Ang pangabrihan kaya aron sila makikipag-adlaw initan ay